Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Huwag ka kumasundi ni Jack. Late ako sa among sabot ni Ronel. Bahala na. Mubalik lang ka ko sa aki. Mangita kong taxi aron makabiya ko nining maong hotel. Nahadlok ko. Tingaligi panidaan na ko ni Jack. Tingaligi iya kong gisundan din eh. Magatang na kong taxi aron malayo ko din eh. Muani pa ka, Sinobi? Sobra na kayo yung late. Mag 30 minutes na. Muani pa ka siya? Oh, may nanuktok. Ako oblihan. Please, Sinobi lang ang taron. Pasudla dayon ko. Ha? Doon ay nagsunod mo? Ambot lang. Kanina na kayo kung nagpaabot ni mo. Di magkaniunta ko mo dayon sa pag-ani. Ha? Aron, dili makabantay ang driver ni Alma nga di ko masud sa office. Dito gyud ko magpatod. Pero nag-WhatsApp di si Jack na ako. Kinsang Jack? Katong nakig-away na ako. Remember? Oh, May kalikag dool na mo aron imo kong labanan. mao day to siya day. Imo tong uyab? Di oy. Nanguyab to siya ni Alma. O kay wasub ta ni Alma. Ako iyang gipanimaslan. Hangtod karon? But lang. Anong naghuwat man siya nimo sa imong office? Aron manod siya. Iya ko gisudyaan nga naglikay gyud ko niya. Unsay gusto mong buhaton gusto mong lalaki? Ayaw lang siya hilabti. Oh, okay. Dali. Lingkod una diri aron ma-relieve ka. Unsa man gusto kang masiguro nako kung gisundan ka bigid niya? O sa may mong buhaton. Tanawon ko sa ilang CCTV katong tawana. Ayaw na lang. Tingalig mahinumdum pa siya nimo. Samot na gid nga iya kong sundan. Dali na sa katri. Ha? Higda una aron ka ma-relax ba? Gusto kang ako kang masahian? Di ko eh. Kinahanglan ma-relax ka. Una ta mag-sex. Tingalig, di ka unya hinuon mamabdos. Murag, sayo raman tingali ang imong follow-up. Murag, moabot pa mag 1 month. Una makamat mo ng usa ka inahan nga mabdo siya. Gusto lang ko maniguro. Gusto na ba ako magmahay? Oh. Nganong misugot ko sa imong paagi? Kaduha niya noon ta mag-sex noon, karon pa ka magmahay. Murag ito lisok ba yagod ko ni Alma? Imo ra nang una-una. Pero makaayo biya sad ang atong gibuhat. Sa ako nag-ingon nimo. At least bisag makaduha o makatulo ka higayon, makatagamtang kagalipay uban sa tinuod nga lalaki. Nganong nakasulti magkana? Naibaw ko unsa kadako sa imong pagpanginahanglan ni Alma. Busa di ka gyud makabiya niya. Tungod ning atong gibuhat, dili ka magmahay. Kay nakatilaw ka man og matuod nga kalipay, gikan sa usa ka matuod nga lalaki. Gusto lang si mama og apo. Siya mo'y hinungdan nga nung misugot ko nga. Ako'y magpamapdos. Kaya ako mang inahan ang nagkinahanglan og apo. Misamot na gid ang akong pagdayon nimo. Mapinanggaon ka gyud nga pagkaanak. Pagkabulahan ni mama nimo nga ikaw mo iyang anak. Dili ta magdugay ha. Oh. Manang nanggunit man kanako. Ganahan lang ko.
Nag-anam nagkikahugot ang imong pagkunit nako. Di na ko makaantos. Hagkan ako imong abila. Wa ka man kahamay kog man ako. Di na to dali-dali na. Aron masiguro nga bulampos na. Ako'y hubo sa imo sinina. Dali Uy, kang nubi mangyod ni. Iya ka ning gitoyo pagbilin o nataligaman lang niya? Ako ning nakita gahapon sa pag-abot ni Nubi. Ug ako pagyud siya nakita nga murag dunay gisuwat ning maong notebook. Unsa man kay akong buhaton? Ako ka ning ipahatod sa driver? Kalisod sa ining way telepono eh. Maayo man tong telepono kay igo ra ko mopindot sa numero. Pero kanang cellphone, bisag unsaon ako, di gyud ko kamao. Hatim pa ha, hain man tong driver. Ako lang gyud ning ipasiguro pagpahatod sa opisina ni Nobe. Tingalig iya gyud ning gikinahanglan. Naibilin man gyud ni ba? Nakamatngon kong Nobe nga murag wa gyud siya mahimutang. Murag doon na gyud nakasamok sa iyang huna-huna. To ara ang driver. O banira ko, Chukoy. Asa mo ka, ma'am? Maggrocery. Kay murag daghan nagkuha nga gamitonon sa pagluto, da. Ay nga nung mag-uol man ka, ma'am. Nga, di man ni kayo magluto, ma'am. Og tungod kay dili man ako'y muluto, dili na lang ako unaw-naon si Biday nga mo'y kusinira. Gamita sa kuno ng utok ni mo, Chukoy. Hasol man sad gud kaayong magsigig pa kayo kwartas Biday na ako aron ipalit og mga lamas. Amo ba? Okay, ma'am. Kuyugan ka. Ay kinahanglan kag yung mukuyog kay tingalig doon na unya sa hunon. Saon, gigamit man ni Ronel ang auto. Ay, dagan mong gud siya glakaw, ma'am. Mao gani. Unsa man mag-ingon ana ra ka? Dili man lang ka mag-ilis? Ha? Uy, chuy-chuy man sanang mag-short-short, ma'am. Di man san ni pruntong ning short ako, ma'am. Bahala ka diha, Chokoy. Sige na, pag-atang nag-taxi. Ay, ma'am, dirita, ma'am. Dirita agi kay na ay nagbabag nga auto noon sa ni siya. Dong, Oy, ayaw una kay moagi pa ko. Nganong anam sa gid mo moagi? Usa man? Inyo ning dan? Ay, bye. Kining, ay, lagkasab isi ma'am, bay. Ano man? Isa mo ka? Ayay. Kaning, ang kontram dining boss na ako. Saka, ha? Kontra? Unsay kontra, Chokoy? Ha? Nakakita ding away si Rodel? Hoy! Abo panlibak din he! Di na yung dan! Oy, sad ko, ha? Swerte lang ka. Kay, what din nga akong amo? Ha? Dinhi ba to? Matay ba? Kusog bagas, banata mo sibat. Unsay musibat, ha? Sir. Ayaw lang itaw guditi si Chokoy, sir. Ako man ni siyang gipauban, aron doon ay makaalsa sa mga bugat na kong palitonon. Awa ko'y labot, mag-unsa no? Ang ako lang, nanong hadlokon ko ining tawhan na siyang amo, ha? Ay, tugmutog mo man ka. Mura nyo kag... Ay, sus! Usa man, ha? Musukol ka na ko, ha? Musukol ka! Di, ma'am. Ay, kining mama, ma'am. Kining ari lang tagi, ma'am. Aron, di masuko si sir. Ayaw sige higlingi ka tumitokbod ni mo. Gusto ka bang mabunog, ha? Ay, bida, ma'am. Talawan mo tong tawhana, ma'am. Talawan man kahabi. Unya nga nawa man ni mo siya sukli. Ma'am, kining di lang ka, mama. Ay, kay kung nang maamong niya ka. Kung ako itong tinudod itong maldituha to. Paghilom di, Chokoy, oy. Ing na lang yun, kahadlok ka itong tawhana. Ay, ma'am. Nahadlok lagi ko, ma'am. Tungod ni mo. Pero katotohanan, ma'am. Hadlok man sa itong kang boss ba? Udsa? Ngano? Nagka-enkwentro to sila ni Ronel? Oo, man. Pero, nakikaway ang babae katong tawhana. Uy, mao ba?
pagkakita ni boss nga gaway atong bayanan atong malitong babae, gipahunon ni boss ang auto og giduol niya katotohanan. Unya, unsa man nabunog ba si Ronel? Wano'y nabunog nila, ma'am. Kay sa dihang milaban si boss sa babae, may karatilog dagang katotohanan. Maayo lang itong tahanan sa di mo sukol niya. Pero kakagpod to sa mga tawa, kaya siya. Mao ba? May mga panghitabo di ay nga walang nako masayri. Amo na, ma'am. Pero wa kay angay kabalakan, ma'am. Kaya wa may nabunog nila. Ang nakaparat lang, ma'am, kay ang babae nga iyang katong gilabanan ni boss, midagan niya, misakay na yung jeep, niya, wa jud magpasalamat ni boss nako. Dagan na lagi kag nakatunan. Unsa ba'y nakatunan ba? Ang imong gibuhat karon. Wa nimo mahimo sa una natong panagkita. Unsa man, nagpatudlo ka? O mitan-aw kag mga porn? Wow, Mag-ilis na ko. no, ayun nagbangon. Nga naman. Nakauna-una na sa tagtautan? Kwan, kinangnang masiguro na to nga magkamit gyud ang akong sperm cell ngadto sa imong egg cell. Mao pa? Mo na wa na to mabuhat sa una natong pag-sex. Mao tingali nang wadayon ka mamaptos. Unya kay gitog na man ko. Habulan ka lang nako. O ka, ako'y mahabol nimo. Padyawi. Nindot lagi ka mo katawa. Di na lang ko makatawa. Tingalig ma-inlove ka na ako. Kung ma-inlove ko nimo, biyaan nimo si Alma? Di no. Tungod kay mahadlok ang uy motabang nimo sa sakit sa imong inahan? Dili na ko mahimong ibaylo si Alma. Gawa sa utang puot. Doon naman gud may pinagsamahan. Unsa may nahitabo sa 5 million nga gihatag ni Alma? Ni apa na ako. Wa nimo i-deposito sa imong account? Mahadlok ko. Tingalig pangitaon unya ni Alma diin paingon ang checking nga 5 million pesos. Nakasiguro ko nga di na magsusi si Alma niya na. Labi na gyud kung mamabdos ka na. Paniguro no, bi. Aron makatampo gyud ko alang sa kalipay ninyong panag-uban sa imong anak. Tamis man di kag ngabil. Unsa? Oh. Nganong imo man kong gitutukan. Pasagdi man ako nga mudim-mudim pag-ayo sa katamis sa imong mga ngabil, no, bi. Patagbawa una ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!